Hi guys, maayong gabi sa inyong tanan. Gikan ko dito sa ubos. Gikuha po sa nako ang mga gamit ko dito sa ilahan ni Kapitan. Para dato ang uban wa pa nako na sulod. Unahon nato ni Dani kay naay isda nako nga napalit si Mio nagsaba-saba. Fried chicken siya kay kaganihan nagpapalit si Raymond sa fried chicken. Nagpalit po sad ko sa ako Yan napod sad tay sliced bread. Dili ka balakan kay naay daghan bahaw. Huy, sara na. Nagpalit pa sad ko kuan ko. Nya naapod sad koy gipalit nga mangga. Daw nagpalit pud sad ko dani dragon fruit. Sulayan ako nagkaon guys. Diara ang mangga tulo ka buok. Mukaon jud tag ayo no. Saba Mio. Saba. Nya kanis siya, uwang din siya guys. Ayan. Yan, nagpalit sad ko panakot. Ang host daw, sibuyas tambay. Maura man na ang dali-dali. Ikaw, kanaog ka. Di. Ako rin siya gibutang Dani. Kaya nga no, agsaka siya dito sa lamisa. Tanawa karon Hawa na na. Mangilong lagi rin ka. Hawa na. Di, ato ni sibog ang lamisa di. Sibog na to ni di. Kay, kay agaw-haga ka man. Tanaw ta karon og makasaka pa baka diha. Wa na tandog-tandog na ni atong kuanda ni Ginoo ko, wa na. Di ako ni mag-ikog di. Tanaw tag makasaka baka dani. Sige, lukso. Sabay ka ha. Nya nagpalit pud sad kog isda tamban. Siguro og mapuhon magkilaw ta dani. Karon ta pero gabi naman niya. Wala may tabon-tabon ako mas patsada man gud magkilaw nga naay tabon-tabon. Nya maning po ako. Naay tabon-tabon dai guys. Naay tabon-tabon. Ambot lang og napabaka ni asulod. Ato ning buakon karon kay kung kuan napa ni siya pwede ta magkilaw. Hala. Sayang walay sili. Di. Ang lasahan diri nawala ang lasahan. Imagine pati lasahan at wala di ara di ay. Ambot og okay pa baka ni wa baka ni gi ulod. Di kay may usahay nga ag uluron baya ang kuan lasahan. So isulay lang nato ni karon kung makakilaw tanong. Dani nagkalanrakas pa ni Dani, nagkahugaw-hugaw pa ni Dani o pa ni nako na limpyuhan kay ang kaganiha kung limpyuhan pag siguro ang dito sa kwarto arrange na siya diha. Nya ang diri pud sad ako ning gihinuan Dani. Dili pa imong dito. Ang kana na lang diha ang ref. Kung managlimpyo na ang ref. Nya di ay tamban, 1 kilo na siya. Nya kani lagi siya. Kuan kanang pasayan. Unya na ay tulingan nga akong gipalit. 1 ka kilo. Hoy! So hagwa-dua kada na ni Dingding ha. Di apod 1 ka kilo. So ako sa ning ibutang dadto. Butang sa nato ni Dani sa planggana. Ano na nato trabahoon. Kay unahon sa tuma ko pag-arrange dadto ang kuan. Dani sa tiya. Mia. So sa ni nato sa ref. Napamanoy kuan sudan sa iro. Daw tan-awa. Kinahanglan nga i-defrost di siya kay nag-ice nagmaayo ang kuan. Ang kuan nato ref. Nag-ice na siya maayo. Kinanglan na siya i-defrost. Yang kani panakot. Dana lang sana. Nagpalit kog ingani guys. Pasada man ni siya butangan sa mayonnaise. Kunya na slice bread. Daw naapod sad ko din ni sandwich bread. Kaya nakabantay ko na pay sandwich bread ani. Di pa. Napay gamay sandwich bread pwede pa ni siya. So mao na day na atong pamahaw ugma kani siya. Repulyo man ni siya. Hibutang tani siya diri kay para dili madaot. Karon unsa may imo ha? Si Mio dili di ay pwede si Mio pakanon sa kuan. Hala na. Gipakaon ako siya pan kay dito bitaw sa ubos sa ilan ni Kapitan gipakaon ako ni siya pan nagsuka. Murag dili di ni siya pwede pakanon sa pan. Ato lang ni panid-an karon kay dito sa ilan ni Kapitan nagsuka di ni siya. May dragon fruit niya with matching mangga.
Perfect na din kaayo ang atong ay dili sa ko magkuan. Dili sa ko mag kuan luto sa sudan ang ano. Na ay rami ni siya guys. Unya sardinas ang gisagol dani daw kamuti tops. Kaganihan ni sa udto unya. Pwede ra na siya atong kuan panghapon unya with sliced bread. Sakto na dayon kay mag-live ra ba ko karon. Live ko sa kuan unya na ay fried chicken sakto na di na ta mag-prepare sa kuan panghapon. Ang iro na lang atong bawgan sila. Nya kani ato ni ipabugnaw og maayo. Ana kay para bugnaw kaay siya maayo. Nya karon taud-taud mag-live ko sa akong kuan beauty products nga gi-endorse. Guys, effective baya gyud siya, promise. Kung gusto ninyo mag-reseller, pwede mo mag-reseller. Huy! Magkamrasan ka na ni Mingming. Magkamrasan ka na ni Mingming. Pwede mo mag-reseller. Pwede rasad mo mag-distributor. Pwede ra ninyo kuan sila, contact sa ilahang social media account, sa ilahang Facebook page, Ma Florence Skin Essentials, daw sa ilahang TikTok shop, Ma Florence. No? Pwede ninyo sila kuan contact for more information. Si Mio nagwal sad si Mio dani nayang duaan dana ra na yang duaan. So karon ato to kwaon ang mga gipangkuha nako dito sa ilahan ni Kapitan. Hala si putot-putot. Ang putot-putot namo be. Ang putot-putot. Ako silang giitsahan kaganiha sa kuan. Kana ang itsahan ako sila sa pan. Na naapod sad makaon dami baya. Na mga makaon dami. Ato ning hibaw-an karon. Pakita na ko sa inyo ha. Unsa kay kalingawan sa kuan. Among barangay nga Saba man Niya. Nagduwa-duwa si Mio og ang iring. Basig makamarasan ka na Ginoo ko. Diya dani akong kuan beauty products. Dani ra ko mag-live karon. So diri na lang nako ni siya ibutang daan. Wala. Nagkalandakas dani akong kuan Tanawa guys. Ugay na akong pangita sa kuan di ara man di ay. Ano ko ang vitamins ni Mio. Dira dani ang vitamins ni Mio. Ako na tong gipainom si Mio sa iyang vitamins nya ugma kaimnon na sad nato si Mio sa iyang vitamins. Dani ra siguro ni siya. Dana ra na siya. Wala nga kumi-kumi na siya guys. Pero ato na ning dalhon diri sa sulod. Mio. Ang Mio namo. Mio. Dira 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 ali. Dira. Imuhan ning kuan. Imuhan nang kuan. Ayun na kay bulingon ang ubanda na. Daw ang iyahang kuan shampoo ako na dumduman kaganiha dito man sa bandang lababo akong gidala unya. Napod sad sabon ako pud sad gi dala. Dili ra ni nato ibutang. Di naman sa tamuhi kay sa panhapon. Kay naa naman tay makaon. Mao ni siya guys ang akong gipalit diaper ni siya para kang Mio. Extra small man tong miagi ako gigamit sa iya nya kay napabaya diha daghan baya na akong gipalit diha extra small. Nya di naman paigo sa iya ha. So small na ang akong gipalit sa iya ha di ara. Kay gamay na lang jud kuwang unta nga maigo siya pero kung pugson mahugot na og maayo iyang tiyan. So di ara duha ka buok dayon nagpalit pud sad kog wipes. Para ni kang Mio. Pinalangga kini. Uy, nunsa man imong sad nang karaw-karaw diha ha. Mao ni siya ang diaper ni Mio. Thank you so much kaayo sa blessing. Diara. Diara.
Dili siya magpa-mention man. Di ara. Uy! Pag wild diha, unsa man ay magikuan diha. Ayan na kay ugma na ni nako kanon. Agoy baka marasa na atong samad. Hawa di. Iskot ka makamrasa ni atong samad. Hawa dia. Ha? Uy. Ay nagwal sa siya. Ayan na Sabi ko ano ni mo diha. Pwede makaon na huy. Pwede makaon na. Mio, behave. Behave amo Mio ha. Busy naman ni siya. Mao ni siya ang bahog ni Mio akong gibutang dani kay Ginoo ko ag kaunaon sa iring. Iring lagi diri ki mga kuan siaw kaayo. Ang kitag mga basura gikan dito sa ilahang kapitan atong gidala. Nya. Hoy. Kagani ha. Paglakaw nako ako ra man gipasigadaan diri. So tamang-tama gyud ang atong pag-abot diri nangitngitan ta. Mas mahin nang pasigadaan kay para kuan ang hayag ganahan magligugtan sa payag na hayag gud. Kani mga bulingon ni siya dani. Mga bulingon. Kani bag bulingon siya. Sa maning uban dani be. Kani mga gamit ni sa kuan. Pag-vlog. Aw di adani ang uban di ay oh. Napay uban. Ay wa pa ko nakapaningil. Maningil pa ko sa beauty products nga akong gipautang kay para ipadala na day nako ni sir. Ako mga masingil. Pa mga sabon dani oh. Guys, super effective jud siya, dili jud mo magmahay. Kani Ma Florence mao ni siya ang akong gigamit karon. Ma Florence Skin Essentials, Gluta-Collagen and Niacinamide Soap for skin whitening. Ang yahamang good ingredients ani hyaluronic acid, chia butter, vitamin C, kojic acid, vitamin E, and retinol. Ang yang effects, whitens and moisturizes skin, boosts collagen, firming skin, eliminates acne. Mao ni siya ang iyahang effect, guys. So mao ni siya ang akong gigamit 2 months, mag 3 months naman siguro ko. Mag 2 months pa. So naay effect siya kay medyo nihayag jud ang akong naong. Nya kanang dili sad ko mabuhat sa init, labi na 2 ka adlaw ko nga di mabuhat sa init, puti ang akong diri oh. Puti siya, muputi diri ang akong diri. Gikan diri sa kamot medyo muputi siya, muhayag kaayo. Gani nabuhat magani ko kaganya pero hayag oh. Hayag. Di ba? Action akong kahayag. Oh. Effective siya. Dili siya kamahayan jud ang iyang 160 ni siya, guys. Nya karon ra siya taman sa Sunday. 160 nya basin by Monday na napud sad ni siya increase sa iyahang price. Nindot siya gamiton. Dili jud mo magmahay. Effective siya. Dana sana. Nya di ara ang atong uban mga dala. Mga basura. Mga basura kay katong kuan naggrocery mi ni kapitan. Nagpalit pud sad kog ako para sa ako lahi ang sakang kapitan kang atitsuna. Lahi pud sad sa ako nagpalit ko inon ani. Koy. Kauno na sa nini ang kuan. Nagpalit ko og inon ani. Uy lami biya ni siya, guys. Tan-awa ra ni ang kuan ni Mio oh. Wa na nahitsura ang iyahang ko. Muni siya ang akong gipalit nga hikot sa iyaha. Dadtong nagtabok mi siya sa karsada. Wala siya nako nahikutan kay pagkagabi dadto nag-abay manggod mi pagkatulog. Dito nag-abay mi pagkatulog unya pagkabuntag lagi mao to nga nagdesisyon ako nga magpangas diri. Mao to nga wala siya nahikutin gani hugaw kaayo kay medyo hugaw biya sa dito sa ilahi ni kapitan na nagkahugaw siya. Unya mao lagi to nga wala siya nahikutan. Nagdiretso din siya og dagan. Nag-awhaga pa siya dito sa kwarto. Nya pag-abot sa gawas Ginoo ko nagdiretso og dagan.
Kay kung naagi sakyanan bitaw dadto guys, impas either si Mio or ako ang impas dadto. Kay wala man ko nakatan-aw sa kuan, nagdiretso ra man kog tabok dayon. Nagdiretso ra man kog tabok kay kung may sakyanan dadto, impas ko. Mananggi. Sunod jud na kog maayo dayon si Mio Ginoo ko kulbaan jud kog maayo dadto. Nakahila ko unya naapoy nag-ingon nga tungod kay tanga ka, tungod kay bulok ka. Pero saan taman nga mamayang opinion, wala ko'y mahimo. Dawato na ko ang pagkatanga, dawato na ko ang pagkabulok. No? Wala tayo mahimo kay every opinion ilaha man ang pagbuot. Wala tayo mahimo dana kay opinion man na nila. Nya. Masinto og sakit pero kailangan dawaton kay naa naman ni. Wala tayo mahimo kay mag-ingon na pud sad nga ayan na lang pag-vlog og masuko ka og kuan. Ingana ba dayon ang kuan reaction. Muna style sa mga Pinoy, muna style sa mga tao nga kuan mga kanang pag marial talk gani masuko, no? Di ara man day ang cotton buds nga akong gipalit. Ugma ako ng kulitugon ang iyahang dalunggan ni Mio kay basin na ano say tutulidan na. Birang ako mga napalit nga makaon kay dito sila kapitan dadto ni Agi. Wa mo koy pamahaw. Wa ko'y paniudto, kanira ang akong gikaon. Nya. Dani na ko ni siya ibutang na to ni dito sa kuan, sulod. Mga makaon siya guys. Lami din ni siya. Daghang kitag makaon dani. Ako okay ra jud ko pamahaw, kanira paniudto, kanira pud. Inuman din og tubig. Nya with Skyflix. Pero agdi kay lagi ko guys kay ngano naabi ako'y ulcer. Nya kaganing hapod dito sa kuan akong gipalitan sa fried chicken naay nanawag dating ako kinsay nanawag Ginoo ko nanawag lang gid siya kay nagpahibaw ayun siya nga ana ang madam kauban na mo si Mario karon tuwa sila sa bulisong nagtagay kuno nya kay nahutdan man og gasoli ay sa ang ilahang kuan nahutdan man ilang tangki sa kuan nagpalit siguro sila tangki. Nagtagay-tagay sila dito. Mga barkada ra pod ni Mario. Mula gina nga kung asa ang tagay to wa tay mahimo niya. Basta ako gibuhat nako tanan para sa iya pero siya lang wala nagdipinsa sa iyahang kaugalingon. Wala mo koy mahimo kay mao may iyaha. Nya kagahapon imbis nga isitol nang ta nako siya kay para magistorya jud mi nga kanang closure na ba ang among pag-istorya. Then dala na dayon sa iyang mga gamit kung unsa man kung mag-ingon mura man lagi gihapon sad kay mag-ingon na pod sa dayon nga pasaylo ako dili na mag-usab. Mula gito kagahapon nga imbis nga agistoryahan paunta nako siya. Pagkahuman na mog istorya gyud dito naghilak jud ko kay gihilak nako tanan ang akong kahiubos sa iyaha, ang akong mga pag-anto sa iyaha. Gihilak nako kay wa na ko kaagwanta. Mo na kamo mga viewers. Sukad pa siguro sa una kaybaw na siguro mo kung unsa ang akong buot ipasabot. Kana nga sikrito. Dili unta na ko na ikuan pero sa tinuod lang guys. Dagan gaingon nga naunsa na ka mayamiyan, naunsa na imong pagpuyo, naunsa ka og nganong na ingana na imong kahimtang. Karon nahibaw mo kung unsa jud ang tinuod. So mao na siya nga naingani ko, gidipinsana ko siya nga ana ang maoki ang among pagpuyo pero dili gyapon imbis nga kaluoy layo sa ihat pila ka tuigan nga giluom nako ni pila ka tuigan nga kuan nga na ang nakikuan ko sa iyaha kay ag kaluoy ko sa iha pero siya ramoy nakapokus na siya sa tagay lahi na ang iyahang kuan karon lahi na ang iyahang kahimtang karon compare sa una kay sa una sa dito pa mi sa Esperanza kuan man makainom siya sa isa ka semana kaduha ka tulo pag abot diri sa bukid di man mahimo kay mangita naman yang lawas sa tagay nya kay unlimited sa lagi ang tagay munang wa ko kagwanta nasulti na ko sa inyo ang tinuod kung unsa jud ang tinuod kay baw ang yahang kuanan na ang yahang isuon nga bai kay gisultihan ako nga ingana tambagi ninyo siya tambagi istoryaha nga ingana kay ako nakigkuan ba gid ko nakig-fight ko sa amoa pagpuyo kay para lang maoki mi pero siya man ang
mukuan karon murag naluoy biya ko sa iya ha. Sa tinuod lang guys, dili baya sayon kay kaybaw ko kung unsa siya. Mao nang agkaluoy bitaw gyud ko sa iya ha guys, labi na sa karon nga nalulong siya sa tagay. Siguro siguro sa iyang una-una nga di mo tagay pero sa iyang lawas mangita na. Mao nang agkaluoy ko sa iya ha kay tungod sa iyang sitwasyon. Naidaghan laki, kaybaw ko naidaghan laki. Kaibaw ko dana. Pero mo lagi nga sa atong kaluoy sa tao nga maambot lang ang Ginoo nay bahala kung unsa niya. Kay ako okay ra man pud sad ko nga kuan. Kung wala siya okay ra man pud sad ko. Diri sa payag okay ra man pud sad ko nga ako ra isa. Pero mo lagi nga sa atong kuan akaluoy magitag iro. Tao pa bakaha. Munay akong kuan sa akong kaugalingon nga ako maluluyon jud ko ingani ra akong kuan guys, ingani ra akong kinaiya, akong inistoryahan ang akong acting ingani ra pero once nga makauban siguro ko ninyo mahibaw mo og unsa ako dali ra jud ko kaluoy daw usapod dili pud sad ko ag dumot, dili ko ag dumot. Oo, sa karon nahibaw na jud mo kung unsa ang kuan labi na sa mga followers na ko pudsad nga nagtan-aw pudsad sa akong YouTube channel, sa akong mga subscribers pud nga tuas sa kuan wala pa man ako gi-upload sa Facebook page, mas daghan dito sa Facebook page akong viewers kaysa compare diri sa YouTube. Mao na nga bahala sila sa ila pong sang tan-aw ni Mario, bahala sila kung unsa ilahang kuan. Basta ako guys, sa tinuod lang naluoy ko sa iyaha. Kay what if kung ang iyahang sitwasyon ako. Nakig-uban siya sa ako tungod kay dili siya makatrabaho. Tungod kay what if kung paswaton siya o pangalan, what if kung pabasahon siya, di ba? Ako wala ko nag-ingon, wala ko nagmahay nga give voice out nako. Kay mao may tinuod kamo mga viewers nakahibaw mo kung unsa ang hinungdan, di ba? Pero karon bahala kung mag-uli siya, bahala siya. Basta ako gusto na ko nga kanang mag-closure ni kanang kuan bitaw kanang inistoryahay jud mi og taman kay dadtong kuan wa man mi nakatarong og istorya dadto gud kay na emotional kaayo ko nya pagkahuman dadto hilak siya nya nilakaw siya hangtod karon wala siya ni balik. Mao nang abot lang wata mahibaw sa panahon nay nag-ingon nga ingana lagi wala sila mahibaw kung unsa sad ang gi pamati sa ako ana side kay ako syempre naadiri ag pangita pa sad ko labi na sa karon nga wala pay closure namo nga ana ang wag na jud mi unya. Ang ako man gusto kong kintahay man jud og dili na siya makiguban sa kuha. Dala na tanan kanina. Buwag na ta. Buwag na ta. Kay sa akong kaluoy, wad-on ako akong kaluoy sa imuha. Kay para malinaw-linawan imong huna-huna, malinaw-linawan akong una-una. Patas ta. No? Mao na nga karon nakahibaw mo kung unsa ang hinungdan sa tanan wa ko magmahay nga ako tong gi-upload, wa ko magmahay nga na voice out na ko to nga naa siya nihilak po sad siya kay dili biya sayon guys sulod sa 11 ka tuig giagwanta na ko tanan kay tungod agkaluoy ko sa iya ha giagwanta na ko tanan kay kahibaw ko og unsa ang iyang sitwasyon. Ako man siyang kuan-kuanan ni Agi nga makabalo pero lahi ira ang bata kaysa may edad na imong tudluan lahi. Mao nang karon wala man siya diri. Ako gusto nga maistorya siya kay para kuan loy biya sad siya kay karon na-addict siya sa tagay ingana ang yang lawas wa na mangita nagtagay hangtod na gyud na
Kay naa diri sa amo Wa ray tuig guys. Surrender gid iyang lawas. Looy baya. Pero mao lagi nga siya mismo di man kakuan. Di man ka control, pero ang iyang kaugalingon dili ka control niya. Kung saon tamanda na kung ang iyang lawas jud mangita. Wa tay mahimo dana. Ginoo nay bahala sa tanan. No. So diri ra sa ni nato siya ihibutang ug na nako kalkalon tanan dani. So thank you so much guys sa inyong tanan daghan kaayong salamat. Kani bulingon ni. Mio, huy. Ikaw ha. Di ara. Tanawa. Hait kaayo. Dipinsa na nako dani. Napay sundang dadto dako. Dipinsa na nako. Magikay na takay. Mag-live ko guys. Unya na ko mag-agoy. Agdul-duulan yung mga fried chicken ha. Unya na ko mag-kuan. Unya na ko mag-kaon siguro human live. Tana lang na. Kay para sayo ko makahuman pag live. Wala pa ba ako'y upload sa akong isa ka YouTube channel. So thank you so much sa inyong tanan. Ako sa tong kapuhan dito kay murag something buling live na sadta. Murag sa TikTok siguro ko karon mag live. May lang ug kuan dita maabtag lubat datong miagi na abtan kog lubat sa Facebook nang ko dato nag live miagi. Bye bye. Hoy, Nila. Niyo. Nila. Putot. Piolo. Kay gibahugan naman ako na sila kaganiha. So pwede ugma na sad na sila bahugan. No? Kay para dako ang ilahang kinabuhi. Kay naay nag-ingon nga kani si Mio pwede pa ni siya. Pwede pa kuno ni siya sa isa ka adlaw kaduha pakanon. Pero pag medyo dako-dako na siya kinahanglan sa isa ka adlaw kaisa na lang kay para ang kinabuhi niya dako mudugay pa ang iyahang kinabuhi niya. Karon mag-prepare na ta dito sa atong pag live. Karon nahibaw na mo guys kung unsa tanan unsa ang hinungdan sa tanan ug nganong naingon ani ang akong kahimtang saraman to ang kuan. Hala wala diri ang katong kuan. Mio katong akong kuanan sa live. Bas hindi adiri. Mio, tuyo Mio. Ang sa mga tangtang naman yung dani Mio. Wala ko dani. Sa tuan ako nabutang ha. Sa tuan ako nabutang. Kanya na siguro kung gamiton. Ang dani. Muy butangan ako sa kuan. Mga beauty products. Kanina lang siguro. Kaning blue. Hala, naram di ang malong ni kuan Madam Joy Rivera naghatag. Di ara. Thank you so much Madam Joy Rivera. Wala pa jud ni nagamit ang malong. Wala pa ni siya nagamit.
So karon ato nang i-plaster ang atong pag live kay para makasugod tag sayo. Dili ra ko mag live sa gawas. Kay kaybaw mo guys, dito si Mio ag samok-samok. Aga uhaga ra ba dayon, mas maay diri sa gawas. Kay plaster. Nya manghilamos ko daan. Daw magbutang ko sa kuan. Ana ang serum. Ba? Tawil man ni siya kani tawil. Nya ato ni ipasiga ang gawas kay para patsada ang atong view. Oh, di ba? Perfect combination. Live ta diri karon. Kay walay sounds. Naiusahay diri nga ang sounds. Hangtod gabi ang sounds. Nakan kay wala may sounds, pabor ni nato karon. Kay kana laging magkuan taw nya makapiright, sayang kaayo. Di ba? So live ta karon sa TikTok na lang siguro ko or sa Facebook unsa ka no kung sa Facebook ko mag live karon atong i-try na taas kaayo pwede na sa siguro ni si piluon lang ni nako guys kay para dili kaayo taas ano kaayo siya taas wala. Yan, ararin niyo lahat. Itong ma-Florence. Wala na ama dito yung nag-order sa ako. Adi ay kinuo ko. Sa La Verdad. Narabay namatay sa kuan o. Papa sa akong amiga. Namatay. Si Sir Umpoy. Kanyos. Namatay siya guys. Daghan dani kuan atong mga beauty products kay kani siya supply ni nako within 4 months kami siya tanan ngunit tanan ang atong supply ni naapod sad ko gi-order sa ilahan ni sir kuan kana ang ako gi-order nga isa ka kuan isa ka carton out duha ka bandol dayto akong gi-order sa iyaha nya kani guys niinom ko dani moringa capsule multivitamins ni siya kani nindot pud sad effect kay kung mag-inom ko dani Ginoo ko ag katulgon kog maayo katulgaon kog maayo daw dili ko ag gutumon kani daghan pud sad ni siya ag katambalan mao ni siya ang atong beauty products guys promise dili jud mo magmahay kung mag-order mo dani labi na og mag-reseller mo guys patsada jud siya dili ka mahayan kay mo jud ni akong gi gamit jud mato akong gi kuan ako naman siya ginamitan ako tag utro may idemo-demo nato pwede ka ni siya dahil na siya ibutang nya kanidayon ang atong ma-Florence lotion anak lang nya kani uban diri lang siyang uban pwede lang nato siya anak guys kung mag-order mo inyo lang ikuan search sa kuan guys ma-Florence Skin Essential sa TikTok shop sa Facebook page pwede sad mo mag order sa Facebook page ma-Florence Skin Essentials inyo ra nang i-type guys nya bata muni ang atong beauty product kani may atong i-demo kani so mag-prepare na ta magkuha kong tubig daan kaya na usahay nga uhawon ko guys kong tubig prepare na dato ang atong live
Mio, ako, hala. Saan ka na ni? Saan man mo ikaw? Agoy, nagbuot-buot ka ha? Agoy, gipiskot ni si Mio, ginuo ko bayot. Huy! Andi di! Gipiskot ka ha? Agoy! Na! Ahak na ni si Mio. Uy! Wala. Ingkid na ni Mio, agoy. Liwat ka sa mingming ha? Oh! Tira, katuod na mga saka dani. Inok ako na ato na ipakaon ni Daniela putot og ni Piolo. Di ka magpalabi ha, di ka magpalabi. Di ka magpalabi kay impas. Dani man to na ako gibutang oh. Dani na ako ni siya gibutang. Pero iyahan gi kat-kat. Agoy naguna-una kanu og kaon dani sa kuan ha. Di na ni siya. Wala. Oh, dira hot da. Tuo ka ha. Di, kaya ito ni ipalayo ang kuan di. Ikaw, nga nung nagkasiaw ka man ka, karon hinuon. Pwede, nada, tanawa ko. Sabi yan, di ka maldito kayo ha. Uy, ginukuha na, natumba ng atong pampaswerte na ni ginuo ko. Ato ni siyang isibog. Balik na to ni siya diri. Kani. Kay, kat-kat na sana siya diha. Kalabihan kagit ka kuan niyo ha. Ito ning ibalik dari. Daw ipalayo na tutong kuan. Nalay mo doan ho kana. Ikaw ang kabuang kagid niyo ha. Kawatan kagid ha. Oh, dere mo doan kana mo doa imo na doan. Ato ni sa iya. Anak para di ni siya maka wa na lumping ng atong masimot kat-kat pa na siya di na siya kalukso anak lang sira-sira na to na unsa man ikaw ato sa tong siligan guys ikaw labihan juga ka kuan ha wadi diri ganahan siya diri kay daghan ka kuan dito kahiptan man siya dito sa ubos mo nang katong nakagawas siya Ginoo ko mura gyud ko di lusatan gid ato ninyo Ginoo ayo ha dani matundo kag panghi dani. So, thank you guys sa inyong tanan, daghan kaayong salamat. Mag-prepare na ko for live. Nya, tara. Sada ang atong view. Diba? So, prepare na ta sa atong live. Ug daghan kaayong salamat sa inyong tanan, daghan kaayong salamat. Ug diri ra ko taman guys. I love you so much to all of you guys. Bye!